Welcome to Nabandance Channel. Kuyog ta guys, mangimbo na sa tato na tag Lapu-Lapu City kay magpabunyag akong friend. A few moments later. Nag-start na ako diri sa tubangan guys. Dili ko ninang sa baby pero proxy man ko sa iyahang ninang nga wala diri. Grabe, picture ang gamit pagbubo no sa kadaghan sa nagpabunyag. Daghan ron ang mga baby diri sa kilid o di lang makita kay gamay raman akong cellphone nga gi-video. Bitaw guys. Sige guys. Ato ta sa gawas. Mao ni akong mga anak guys. Nga grabe ka hilumo ng lingkod lang gid sila sa gawas. Kani mao ni akong friend si Ronilo. Hello Ronilo. Shout out. Ug ang iyahang uyab. Na huwat-huwat lang ta guys kay hapit na mahuman ang bunyag. Sunod adto na ta sa venue. It's eating time na. Sus kanay sa decoration, pink na pink kay sa tanan. Girl na girl, o diba? Paduol jud mi guys, nanawa guys, asa mi dapit nga naglingkod guys. Duol jud mi sa table. Siyempre, nada yun sila. Dara. Sky. Kuya. Nakakugos na jud ko sa baby. Akuan na lang ni Dalo ni na ako uli. Bitaw cute, bitaw kayong baby Kung pwede pa lang akuan ni. Ako na ni idagan. Sige, adto ta dito magpa-picture sa tubangan sa altar. Human picture nanang hidayon mi nga manglakaw. Mi salamat kayo sa inyo pag-invite sa amo Sa una, ako ang maghapin ani sa ilaha. Tungok-tungok jud kog hapin sa una Diba? Mama, grabe, gyud ayo. Maoy maghapin. Karon kay dagko na sila mo pahuway na sad ko. So sila na sad ang naghapin. Ka very good jud kayo Mao jud nang lahi ka usaban karon. Mao na ingani ni basta ang imong anak dagko nagagmay pagani kita jud inahan ang magsigig sa gubang karon dagko na sila na tanawa nagtungok-tungok sila. Ako kanina lang ako ang kana Umana na niya answer ako nang i-check. Niya ang usaon nagpayaka kay gikan man mi sa bunyag. Gikan mi namalit sa ilahang mga notebook kay last nga pagpalit na mo partial pa to di pa to tanan kang sky to notebook karon ila na hang duha. Ang usaon nagluhod-luhod taon. Sus Ginoo ko. Nya nay naabot naglili. Kini nga mong kuan usa nga laki Nagunsa ka ni nagkaon-kaon man ni sim gikaon na ke. Uri ka ng hatag na day man ni. Alawa ng hatag. Ha, kinsay nagsumsum? Nag-inom day siya. Uy, hala ka very good miss kay gitagaan niya iyang kuya chair. Thank you Sky. Tanawaki sila ang maghapin sa ilahang kay lagi kaning ubang maestra na mga color-color ang notebook, white, na pink, na brown. Mao na ilahang mga notebook nya ini kahuman na ila butangan og name. Di ba ate? Nya karon ba? Ni mga bagong tubo kani sila. Ang ilang mga dunggananay ito mo sa kana. Atuli. Mo na magistorya ta sa atong anak nang tabi-tabi ta wa day kadungog sila kay naay gisungsong sa dunggan. Nagpa-music na sila guys. Sus kanindo tan-aw nag-cover na sila si Kuya smiling kayo. Inspired kayo si Kuya nga mo eskwela. Nya ang usa kay naa siguro gilibugan kay Bisaya man sa kaya pangutanaan Basta sulit gani, para siya gahi. Gahi o dunay porma. Dunay porma. Siya ang nag-tutor sa usa.
Nya akan inalingaw lagi ko eh. Human ko nang hagpat sa kamunggay ba? Kana gani akong gikuan ang mga kamunggay. Yes, Mama Philly nag-utan. Ako ning pahigupon ron. Utan siya og isda. Balik ta diri. Nga malingaw jud tan-aw nila oy sa una sus ako joy magtungog-tungog pila gud ka book notebook ako ang i-cover karon sila na. Small jud ning nakalahi no basta dagko natong anak pero buyag. Ate no. No, di ka buo. Kuya no. Nahulag way ba ni? Aki no. Ikaw Aki kisa man nag-cover sa imong notebook. Nanay color daan. Kisa nagsuwat sa imong notebook. Akong kuan ang grano. Imulula. Nyari di na kaya mas kilog ma. Kung nag-answer imong mga module. O hamis. Pinagi. Mao na guys. Pinagi sa pag. Mao na akong vlog karon, daghan mig activities. Ya tumigla lapu-lapu. Karon mao ni. Pangilag oo. Diri na ko i-end akong video. Salamat sa inyo pagtanaw guys. Salamat. Tinawton ta ma-inspired mo sa akong mga videos. Next na ko video katong giunsa nako ang akong ipon challenge. So tihanta mo kung giunsa to nako. Okay guys, bye-bye. Bye-bye mo ate. Bisan busy, bye-bye gyapon. Bye-bye. Kuya, bye-bye. Sky, bye-bye. Bye. Ikaw ner. Ano huyag mag Bye-bye, uy. Kaya ko to. Tarong bye-bye ner. Para ang paghikap, tanaw o paghikap. Ha? Bye-bye. Welcome to Nambandance channel. Okay. Do you know how to pronounce lemon/lime? Itong gingo ni Haki. Ano na, nag-disturb na ko. Okay, balik na. Balik. Okay. Sige. Okay. Lime. Isang lime. Ayaw po, na-disturb siya. Disturb ako. Sige, ito kung phone. Lime. Ano mo din? Lime. Ah. Lime. Ling sa lime. L-I-M-E. Okay. Okay, bon mo pronounce of lime. Lime o m. Lime. That's bye.